kabayers, mga suki daw. Kuha na, pangaon mo, panihapon. Ikaw na mo eh. Sige na, mga kabayers. Sini ka kang kang. Sige. Ang kanon ba? Ipaduol ang kanon. Ipaduol ang kanon ba? Kaya diri. Nay, kape kayo ininit pa? Ma? Na? Oh, ini kisa magkape. Ang Oh, magkape mo? Magkape ta. ang kanon ibutan ito. Lagi niya pag ano ba? Dili. Yan na mo. Sige na. Ano day mo? Guys. Magkape daw sila pa. Magkape mo mga kabayers. Oh, okay ra. Okay ra. Dili lang mo mag-50. Dili lang mo mag-soft drinks. Kape ra nyo ha? Oh, sige oh. No problem. Oh. Nice soft drinks ko eh. Nice drinks. Kung magkape mo, dili lang mag-soft drinks. Soft drinks na na. Soft drinks na sila mo. Soft drinks na sila ta. Magkape mo. Oh. Soft drinks. Soft drinks talaga. Ha? Soft drinks daw. Soft drinks na, may soft drinks rin. Okay, no problem. Kung magpili mo kape, kape ta. No problem. Oh. Vlogger, lugar kapag Oh. Hi guys, welcome to my starring. Kaway sa mo sa akong video kay thank you. Followers. Oh, i-subscribe ko ninyo ha. Subscribe. Oh. 3 million followers na guron siya. Botilya Bisaya story mga kabayers. Sakita mo na siya dito. Sakita mag-ipon dito. Tagay soft drink disire. Ano lang ini tubig. Lagi dili na lang ini tubig. Kaparang tubig. Soft drink, soft drink. Narandring ka na sayo pa ba? Oh. Hay kam saya eh. Siya dito nasa stage. Pantura lagi ko nga. Pas mo kay sayaw ko. Sanay ba sa sanay kay? Awato ninyo to, nilawan na tong taga Thailand ba? Kapit ka na no? Maul ka na, sir? Sir, maul ka na, sir? Soft drinks, soft drinks. Rich kid ka pa sa race. Nara mga kabayers, soft drinks, mga kabayers. Sige na. Naayong kabala ka kayo mo. Kana na sa kasundan ha kay. Wala man tagatog pwerto kay. Nandun pa man na. Ito somos. Ito live. Bugong dubong. Ayun, ito. Ako masayaw ko din. Ay, kayo mag-mute. Igtan ni kini, igtan niyo. Oh my god, Ay, soft drinks ko pa lang din yun. Mabaso na. Wala. Ay na. Init na ka ma? Okay, pagsaba mo magkape kay pag init ang tubig. Wala yung ba yung Darna? Wala. Yung Darna ba? Wala yung ba? Ang work. Kaya lagi na. Ang pagtabo. Pwede dia iluto na yun? Oh, disire? Ano na, uluto dahil? Ay, katamamuha? 20 man ang sa champion na yun. Ay, dagang kanon. 5, 10, Dayo? 20.
Ikaw, kanono? Yan, ikaw na kayo? Minta. Day, kanon. Kanon. Wala kang kaulo-ulo. Wala ikwan ka lang. Wala ko sa Yang mana ti wala Tarong na yun. Kaya siya, muli mo na kung Mana siya? Tarong na siya. Tarong na. Tarong. Muna siya ang diling mo reply kay busy sa... Dili, wrong. Ako istorya o sila? Sila lang. Wala siya, nabi ka basta sa Iyan tanan ba? Kanila na niya. Oo. Di ba kita mag-kuan no? Dapat mag-good service. Video sa papa. Hi vlog! Hi vlog! Okay, vlog. Buyers. Diyan ni muniwang ni grabe gini. Buyers. Ada ini mo. Ni mo siya tiya feeling video. Pero, mikat. Dako siya nga babae ba, pero bata kasi naong ba? Sa isunod na YouTube niya. Boy, mag-follow din namin. Sige. Nakita mo niya sa kuwan. Thank you. Bawal mo See you next time. Pwede sa ni panyo din yun. Panyo na pili mo. Yung trapo. Yung trapo. Mikat. Ibiyaan niya si mikat? Sigado to dito. Mikat ba, mikat? Wala, naraman. Minum na lang. Idoot ba yun? Para pag-ipag ba tayo? Oh. Thank you. Salamat. Okay. Bye-bye. Ayo mo. Salamat. Mamakuy ka. Asa kung bag na ko? Hoy, follow ah. Pa red color. Dito sa bangko eh. Tama na. Cek. Ay, nasa akin mo panyo, Day. Thank you. Dapat ito ang pagpilir kay sounds very. Dili ko kasabot sa sounds.